Nag-viral sa social media nga siya kuno to ang gitabunan ang naong atong mga niaging mga tuig nga gibayran kuno siya ni Risa Hontiveros og 1 million para witness nga para dauton si Apollo Kibuloy o si former President Rodrigo Duterte o si Vice President Sara Duterte. So mayong adlaw mga par og welcome back sa atong channel. Og daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta o sa ako ang mga viewers nga wala pa nakasubscribe. Palihog og subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, formal nang nipasaka og kaso si Risa Hontiveros ngadto sa NBI niadtong Michael Maurelio nga alias Rene nga nag-viral sa social media nga siya kuno to ang gitabunan ang naong atong mga niaging mga tuig nga gibayran kuno siya ni Risa Hontiveros og 1 million para witness nga para dauton si Apollo Kibuloy o si former President Rodrigo Duterte o si Vice President Sara Duterte. Iyang giangkon sa social media mga par nga ang pag-witness niya sa pamilyang Duterte nga dauton ang pamilyang Duterte nga usa di ay kuno ka dakong bakak o gibayaran lang kuno siya ni Risa Hontiveros og 1 million para dauton ang pamilya ni Duterte. Og matud ni Risa Hontiveros mga par nga iyang pasakaan og kaso si Michael Maurelio nga alias Rene og ang nagpaluyo sa ni Michael Maurelio mga par iya kuno pasakaan og kaso kay usasad kuno ka bakak ang gibulgar sa maong witness nga si Michael Maurelio nga usa kuno ka bakak ang giingon ni Michael Maurelio nga ang gibayaran niya og 1 million para na witness sa kaso ni Duterte.